Ngayong buntag niya tanan. Kaya na ko'y ka-prank ninyo. Karoon daw. Kay sakit. Kay kong ngipon. Kung sa itang bala ni. Gapas. Nibutangan. O grabbing. Karoon dawa. Kaya di na matabang. Kasakit sa kong ngipon. Guys. Ha? Ito na ang alcohol. Ipaslak sa ngipon kay suol ang gapas. Guys, ito ng gapas. Buksan na to. Ang gapas. Tignan to sa piyuhan na to. Ito ng toothpick. Ito na alcohol na para limpyo sa ngipon kay suol paslak sa baba. Guys, ito na si Jubin. Ito na akong girlfriend na ngalan Briam. Mao ni kong bagong challenge. Ang gapas, butangan tog alcohol ang gapas, ipaslak sa ngipon, gumawa ang suol sa ngipon. Shout out ko sa akong mga amigo diya, mga gwapo, mga amigo manood sa akong subscribe Rodlawa. Ako si Jubin Pastorite. Alcohol. Challenge. Ito nang ipaslak. Isa kita. Sakit kayo.
Aha. Sakit sa ipon guys. Salamat sa pagkanood niya guys. Sana another na pupuntangan guys sa mga kinsa to masulag ngipon kay ang dambal nila sa suol sa ngipon kay alcohol makapawa sa sakit sa ngipon nanay bangag 6 minutes huwag tang ang suol ani basta alcohol mo nilipyo sa ngipon sa bangag istingi lang nyo guys kay epektibo kay alcohol naibutan sa bangag sa ngipon isa to yung sula sa ngipon istingi lang nyo kay indot kay paminahon ang kagaw magkuto-kuto sa suol sa ngipon iguman mo as like 6 minutes ang kagaw magtihok-lihok kag di batak mo ngipon mao ni si tambal cleaning sa ngipon tingin nyo ha mao ni tambal sa sakit ngipon tanaw ngipon na 6 minutes wala na yung sakit mao ni siya stimulate nyo kay tanan ang kagaw utang sa alcohol pareha sa nang ingo na mangaguran ka alcohol pareha na ingo na masamad ka alcohol mao gyud po na siya kuay basi bakterya gyud po nang sa ngipon sige guys kay mana akong live thank you sa inyo pag tanaw God blessing